Apa pa yung laki gini ba? Sa, nag-akak sungkid yun. Grabe, mundo. Ato, mga barang ako mga barkada, be. Tuon. Karon mo kita no. Nindot anino maglambing-lambing kada ating may landong. Kay karon po sukad-sukad karon po kita nimo. Mingaw na kay kunin mo. Kailangan mingaw na kay kunin mo. Isig daw nagjugo maayo nimo. Ari tas may kahoy. Di ato balik ko. Kapahuway sa tadi. Ta. Cute naman ha. Laro mo din. Okay, good. Apa pa yung laki gini ba? Sa, nag-akak sungkid yun. Grabe, mundo. Ato, mga barang ako mga barkada, be. Tuon. Kuya, ito kinabuya ba? Kung ba na ito ano ba? Ligo, nagsapa. Oo. At itong nag-untong kauban usa. Oo. Ligo. Ito dahil. Hoy, na, ulit yan kay... Na, ito na ta. Sapa. Yan kay... Na, ito na ta. Uy, asa kay nagkaon pa kong kakao. Ay, daghan na kay kag nahurot. Ang hangul di kay kambuanga ka. Oh, sawasan niya kong kakao. Oh, Asa ta kay lami na kay kaliko. asan ka maligo? Na, doon daw. Ayo ba? Napaghinay mo. Uy, kuhan nyo kay. Uy, itong tilab. Tawag ka to. Tana ba kay? Maligon tang sapa. Maligon tang sapa. Kay lami kaliko kay pininitot pa raw. Na. Dapat mo daw. Tawa. Oh, dagdagan dagan. Ay, ano ba? Samhe. Ngano na sa murmog na radol. Ano, kusok ko. Murang mahadlok ka ng sukay na gadagan. Murang basta. Usap na ka ba? Uy, nadaot ka, nadaot. Anak ko, anak. Unsa ba yung ana? Nasunod tao sa unsa yang isa yung ginawa niya. Uy, tisak. Taysa. Unsa mo ginay mo sinyas ana-ana? Naglipo pa minimo lang. Anak ko no. Usa ka no yang giingon. Usa mo ba tingog? Tingog. Na, anak ko no. Asaman ba? Asaman. Sa tingog, sa Tingog, sila mo. Ano sunod? Sunod ta ba? Kanang nasahoy mo na. Usa lalaki ram na. Wala di man na makita. Padulan to gamay kay di man makita. Tugan. Ay, syok, padaan. Masaktan ta. Tutulo na. Ulo pa. Ay, tulo ka. Kalaro ko dyan na. Dapihan din. Grabe. Piti maksuga na lakihan. Puro piti higala dyan yung lakihan dyan. Dapat na Maghila. Ano na unsa na. Matino ang isip ko pero ako'y sabog na. Alam ko ang tama't mali pero ako'y sabog na. Lamig na kayo.
Ay, so pakita niya. Ano siya mo? Ay, abi mo na magkakakan sa kapanabugka din. Lambi Bisa na na siya. ako ini. Musang-sangin na Ay, lang. Sabi na. Ayun na pa sa Problema yun, uy. Sangin ang bugka. Uy, laki mo.